Monarch Tempest, Monarch Spectre, o ang Monarch Access. Usa lang na sa mga naunang na-release nga mga modelo sa Monarch motorcycle brand. Kumusta na pod mga kabisdak? Bagong video na usab na atuang pagalangtawon karon. Ato ang tan-awon og asa ni nagagikan kining bag-o na pong pangalan sa usa ka motorcycle brand, ang Monarch Motorcycle. Pero bago sa ta magsugod mga kabisdak, ug bago pa lang ka ani nga channel, palihog na lang ko sa pagpindot sa subscribe ug bell button aron ma-update ka sa mga umaabot pa natong mga video. Mas labi pang dako ikatabang ang imong pag-share ani nga video karon para daghan pang makakita ug makahibalo ani nga channel. Ug paki-like na lang pud ko isip suporta ani nga channel nga gibugna alang natong mga Bisaya. Intro na ta. Monarch Motorcycle, usa ka bag-ong brand na usab nga baguhay pa lang jud ni sulod dinhi sa atuang nasod. O gani niapil kini sila sa usa ka bike festival nga gipahigayon sa World Trade Center sa Manila kaniadtong tuig 2023. Og correct me if I'm wrong lang, murag mao pud to ang ilang product launching. Base sa akong pangmarites, walay tino nga history ang kaning maong naisgutang brand ug kanusagid ni sila gasugod. Kani gidumala sa kumpanyang New Moto Marketing Corporation, pinaagi sa ilang Chief Executive Officer nga mao si David Ian King ug sa ilang presidente nga si Ramon Santos. I don't know og anak ba ni si David Ian King ni Mr. Mario King nga founder sa Skygo Marketing Corporation. Comment down below na lang mga kabisdak. Gimugna ang Monarch Motorcycle para daghan pang kapilian kita mga Pinoy nga mahilig sa mga motor. Siyempre, gipangita man jud nato ang pangporma, kalidad, durable ug affordability nato mga Pinoy. Labi na kadtong igo-igo lang ang panudlanan. Busa, diri nila unang girilis ang mga modelo sama sa Tempest, Spectre, ug Access. Ug gani karong tuiga, makita na ni nato karon nga ubay-ubay na ang nanggawas nga mga bag-ong modelo. Ug ubay-ubay na pod ang mga nag-vlog ug nag-review niini sa ilang mga bag-ong produkto, labi na diri sa YouTube ug sa ubang format. Ang New Moto Marketing Corporation nga nagbuhat sa Monarch Motorcycle brand, sila po di ay ang nanggama sa mga original parts sa mga Skygo motorcycle. Ug kaning kumpanyaha usa po di ay nga subsidiary company sa Skygo Group of Companies. Og nakig-partner pod nila ang kumpanyang Rato Holdings Limited. So klaro na nga sa China gihapon ang ilang supplier o giassemble lang gihapon kini diri sa tuang nasod o gi-rebranding. Mao di ay nga ang exclusive distributor sa mga produkto sa Monarch Motorcycle ang Skygo Marketing Corporation. So kamo mga kabisdak, bisita na sa dool nga mga Skygo brands dinha sa inyong lugar og tan-awa ang mga modelo sa Monarch Motorcycle. Basin makauyon pod mo sa ilang mga bag-ong modelo karon. I'm sure 100% good quality gihapon ning Monarch brand. Kung nakauyon mo sa mga Skygo brand, how much more aning Monarch brand? So dili angay kabalakan, di ba? Unya mga kabisdak, unsa may imong ikasulti karon sa atuang video? Labi na aning bag-ong brand nga Monarch Motorcycle. Comment down below na lang mga kabisdak.
Anhin na lang takutob ug salamat sa paghatag og oras sa pagtan-aw ani ato ang video karon. Sa sunod na pod mga kabistak, lauman na pod nako ang imong suporta ani nga channel nga Binisaya nga gibugna alang natong mga Bisaya. Daghang salamat ug God bless.